Morning guys, so sayo kaay ni ato si Mama sa bukid kay magtanom to sa iyahang lubi. Then ako nabilin ko diri ang nganong wala ko ni kuyog sa bukid guys, basin makaingon mo sa ako ana. Nganong wala na ko gikuyugan ka kuyo pud ana nga pagkaanak oy gibidyo-bidyo ra iyahang mama wa ni kuyog. Ang reason guys nganong wala ko nakakuyog sa bukid guys kay walay mabilin sa among binuhing baboy kay nagbuhi manggod mig baboy dinhi agayis gikulong na mo. So every kuan kanang sa pamahaw paniudto inig paniudto kay ako'y mulaw kay wala man sa mama kay maato man sa bukid kun mukuyog ko dito guys walay mulaw sa among baboy sumapas mo among baboy so maulang to guys so don't forget to follow, share and comment. Thank you very much. God bless. God is good all the time mga kaluwag. Bye. Maayong adlaw mga kalumad all over the universe. Karong adlawa kay sayo kaayo ni mata og ni prepare ang akong inahan kay moadto man daw siya sa iyahang bukid. Mao na iya nang gilukdo ang iyahang mga tagora oy kaning mga dalaniya. Mao na siya unya pagkahuman ni balik siya kay iya sa dong siyang tarungon kay dili daw siya comfortable sa iyahang jacket. Mao na iyahang gibutonis ang iyahang jacket guys kay para dili daw sab gabal kapag maglakaw siya og maglukdo sa iyahang tagura o sa iyahang mga dala guys. So kani si mama very kugihan jud ni kaayo siya since nag-eskwela pa mig elementary hanggang nakatapos na mi sa college guys. Ganahan lang jud kaayo si mama nga moadto or mulantaw sa iyahang book sa iyang mga tanom dito nga masaging lubi, si kamuti, guys, balanghoy ug daghan pa jud na siya gipang tanom dito sa amo ang bukid. So ingon anak kakugihan ang ako ang Modro Kels guys, ang akong mama. Then dili jud nako ni siya ikaulaw bisan pa man og asa ko ni siya ipagsigarbo guys, bisag asa ko ni siya ingon nga akong mama usa ka mag-uuma og nakahuman mi sa pag-eskwela tungod sa pagpanguman nila ni papa. Og dinhaa mga kalumad iyahan ang gibugkot ang gunitanan sa iyahang kaning bagbag nga pinalit sa ako ang manghud sa tagum iyang gidadan sa mama kay para sudlan niya og mga kargamento or mga butang padung sa bukid og mauna iyahan ang gipasan guys bisan pa man unsa ana ko ingon sa mama mga ayaw sag atong bukid ma kay lain ang panahon pero moadto jud siya kay gusto niya tan-awon ang iyang matanom dito og unsa na bay update og namunga na ba ang iyang gipangtanom guys. So kana lang makahappy lang sa part nga kanang kugihan kay imong mama banga buhaton nila ang tanan aron lang jud nga kanang namoy makaon sa inyong hang panimalay og mauna ni adto na si mama guys padung na dito guys sa bukid namo and anak lang jud ang kinabuhi dinhi guys. So naa ra mi permitted dinhi naga support nila mama naga provide og pagkaon og unsa may ilhang need guys. So dili man pud nako mapugan si mama nga mo anak ko nga ma ayaw nag-atog bukid mo ato man jud siya kay mo daw na iyahang kalipay guys. So naana damang good na siya si mama since bata pa jud si mama mag-uuma na jud na sila. So kana lang guys, that is for today's video. Don't forget to follow, share and subscribe to my YouTube channel Robert Balintugo Vlog. So that's it for today's video. Bye bye. Mwah. God is good all the time. I love you all.